to diri karon. So, update na naman niya. Let's go. Wala na ana bay. Hoy, wala pa tay ano eh. Ay tao diri. Trans direct. Ayo. Hala. Oh my god. Holy cow. Oh my god. Nanay tao dito. Hoy, nay tao. So, yeah. Una 50. Ama sa tag 50. Yan ni payaman. Ako din. Lumupit ka, mama. Joke lang, si Mutumwa. La. Ay magsundog niya niya. Ay, itong. Patay. Kalatan, eh, boy. Boss, wala ko yan, boss. Boss. Wala pera, boss. Wala, boss. Boss. Boss, wala, boss. Oh, akin. Ay. Ano magligaw na magpa-picture sa amin. Wala, puti yan ako dropper day. Langan. Oh? Take Dalagang your moment, Pilipina. Ay. Yeah, mag-picture sa amin with a picture taking and picture all. Picture me, picture you, picture us. So, tanawan ninyo ang amang ligo. Wala, di siya. Montage. Oy! Amunta sa na, amunta. So, kung gusto niyo makita ng mga ligo, dara da iPod. No, lahi man ako naman transition. Kaya nga no, pangatagan ta mo. So gusto din na mo mangayog, pasensya kay Kuya Hope. Pauli na may it's Kay wala na mo natuyo 4 nga. PM in the afternoon. Tagak na mo ganiya ang iyang GoPro, so ambot lang mo gana pa ni kay natagak siya sa pool ba. Tagak sa pool ang ang GoPro, ambot lang mo gana pa ni siya, guys. So Kuya Hope, pasensya kayo kay natagak sa pool ang imong GoPro, wala natuyo. Sorry kayo. Bye-bye. So human na may dere. Mga besh, mga bay. Duara may ka-oras diri ah. So manguli namin no. Then yes. Kita sa baba. Manawag kami. Shower agad namin.
Sana mo sundo. Sunod ako eh. Wala. So, ikaw na. Yan na, gudaan. Zipper. Let's go. Hoy, ana ya. Boss. So, babay na kay kuya, i-recommend kayo. Kaya balik na diri yan. Salamat kaya. Let's go. Pauwi na ako. Baby, pauwi na ako. Ako'y pauwi na ako. So, antod karon no, bungol gyapon kay kuno, di ako dugog. Wala minalingaw kayo dito sa swimming pool, nalingaw mi sa biyahe.